What's up guys? Welcome to our channel kung diin atong i-feature ang tanang klase sa pets. And today's episode, atong bisitahon ang isa sa mga Bullmastiff breeders diri sa Cagayan de Oro City. Tara! Nagbuwag mo gumi sa akong uyab. Katong time nga nagbulag mi, ang akong manghod na palit o Rottweiler. Dito nagsugod ang ako ang kumbaga pagkamahiligon gid og iro. Moto kong kauban lugar every time. Tong pagbalik naman sa akong uyab, moto nga nagpalit ni mi og Bullmastiff. And then sa sige na akong research. Na-learn ako ang history sa breed, daghan ko na ila. Nainganyo na rin ko. Dito na rin nagsugod nga medyo na passionate na rin ko sa mga iro. Paborito gina ko is makaingon ko is ang Bullmastiff. Tungod sa iyang temperament, tungod sa iyang nature, tungod sa background lugar sa breed mismo. Muna, and sobrang ka-loyal gin yung iro. Ang Bullmastiff manggod is designed siya nga 60% Mastiff and 40% Bulldog. Ang feature sa isa ka Bullmastiff is blocky head, tingnan ni kadagko, short snout, which is a feature sa isa ka bulldog, massive body, like mura siyang mastiff. Yang structure, taas, dako. Gidesign siya to pin down lugar ang mga, ilang inak out ang mga poachers, and then ilahang higdaan. And then, digi sila diretso, actually mupaak diretso. Pero once nga musukol ka, murang ahay pa sila mupaak, no? Ang iyahang bite reaches around 556 bite force. Almost close to a lion na. Mabalak ka kung mapaakan ka niya, kaya mabuak din niya imong bukog. Anybody can own 8 man, pero dili tanan ideally nga pwede mo tag-iya diretso. Medyo powerful siya nga breed. Pwede siya makatumba og bata. Kung naakay mga bata, extra careful lang. Although dili sila aggressive towards sa bata, mas ganahan ninon sila mo protekta gani og bata. Careful lang tungod sa ilang kadako. Kaya kung mudagan mo gud sila, sigurado gyud ang imuhang anak mabanggaan, malupad gyud, playful and loyal gyud kay siya. Ang original naong sa mga Bullmastiff is tag-as sila og snout, more on a mastiff-like. So, dili pa sila ingani kag mugmo before. Parehas akong isa ka Bullmastiff, kato si Lucy. Moto siyang usually ginagamit for working because tag-as og snout, mas dugay sila makapuyon. Ang mga snub-nose manggod, medyo dali ra sila ma-exhaust lugar. Mayroon na ang bagong standard lugar, ang mga shorter snout na type of Bullmastiff. And then, Bullmastiff comes in 3 colors. Ang original gyud nga color sa isa ka Bullmastiff is the brindle. Gidesign mo ko siya nga mas dark yung coat para kung mo-guard siya sa gabi, mas di siya maklaro. Ang Bullmastiff as a brindle, as a red, and then there's a fawn. Short-coated ang Bullmastiff. So dali ra kay siya i-maintain, less ra yung shedding, mo shed lang siya kung grabe ka igang, pwede ra nimo siya trapo-trapuhan. Ang maintain lang nimo ang iyahang yang dunggan nga limpyo. Trapuhan nimo ang naong once in a while tungod pod sa iyahang ka-large lugar nga iro. So kailangan pod ka mo supplement para sa iyahang bones, kailangan nimo i-reinforce. Ginatagaan gyud ako aning Petri Boost kay it improves their stamina and then immune system lugar. Kadi sila mas stress. Ang ako ang regular nga vitamins gyud sa ilaha is kani si Alphavit. Isa ni siya sa mga kilangan kayo sa daily needs sa isa ka iro. So kung dili man galing ta makabahog og balance atong mga iro, at least ma-supplement nimo siya through the vitamins nga mapalit nimo. Probiotics kani si Energy. Gamit kini nako everyday po nako nigagamiton nga ginahatag sa akong mga iro. Dili mawala sa kuha perminti ang canine moringa. Dako kinig tabang sa kuha labi na sa mga nakay na kong iro, no? Ang tendency mo kung i-boost nimo ang immune system, mas gwapo ang iyang production sa milk, mas daghan ang iyang gatas nga ga-produce. Highly recommended gyapon ako ni sa kung kalkatong kamo nga magbreeding sa inyong Bullmastiff. Okay, nya isa pod is ang Delta Cal. It helps to supplement lugar kailangan sila og supplement labi na sa ilahang bones. Isa po ni sa ako ang mga maintenance sa iya ko nga, ang virgin coconut oil, dako kini siya benefits, mga fatty acids ani, dako kini tabang, grabe mo gwapo ang iyang skin and coat, pwede ni mo iha plus o manligo. Ang technique ani actually sa paggamit sa BCO is after nimo maliguan kanang medyo basa pagamay ang idog, imo din siyang iha plus to seal in the moisture sa skin para dili magdry, dili magkaspa. Kung magbreeding po ka, no? Dili mawala ang Elizabeth OB. Kinani siya folic acid nga it helps in development sa puppy. The same way gyapon sa mga tao, kailangan ni pud folic acid ang mama. So of course also kini akong gagamiton dire. Of course diri na ko gapaliton sa pet bar
ang Alaskang fish oil. Ang uban gahatag ani everyday, pero ako ang akong practice for over 8 years na gahatag ako ani 2 to 3 times a week. Kay of course kung masobraan po siya, hindi na po maayo. Ang iyahang disadvantage lang is kusog yung kay mukaon. Mo bahog ko og duck meat lugar nga moabot usahay og tag 2 kilos kada iro per day. Na-notice na mo sa mga bullmastiff, ano sila? Grabe ilang protective instinct. Yun. Innate sa ila ang pag-guard lugar o protection dog. Dili sila aggressive, dili kay sila gaawhag. Muawag lang sila kung nailain iro lugar mo labay, typical. Muhilong na din sila diretso, dili sila saba. Once ngayon muna siya ibutang sa isa ka area, mo-survey, timanaan man guna nilang isa, ang isa ka area o unsay plastar, tanan. Naalang kay mamove na nga bangko or butang, ma-alert ba nga, uy, basin nailain tao, nga nung naiisbog ni. So, ingana ang kinaiya sa isa ka bullmastiff. Inaan mong bullmastiff nga si Lucy. Natoy tayo masisi siya, gawa ka sa naanoy ko kay nganong sige siya, okay, saba na kay siya. Pag naog na ko, iya din yung katawagun kay ang gripo, nalimtan ako palong, sige kagasa ang tubig. So, it did not happen just once lugar. Sige siya gawag kay naawas ang tubig. Usa na siya sa mga giganahan ako sa bullmastiff nga kinaiya. Gidesign ang ilang head nga dako and broad and then square. If you yung manotice, square ang iyang naong. Ang design mo niya nga kung bunalan siya, pa-support sa iyang bone, sa iyang ulo, ang blow lugar sa ilahang sa intruder. And if you look at sa ilahang body, dapat square. Ang purpose ana mo gud niya sa bullmastiff is that kung sipaon sila, tulod sila, dili sila diretso matumba. Kay stable kang ilang structure. That's why square ang iyang body form diri, no? From the withers and everything. Mastiff ranges from around 45 kilos up to 65. They are even reported nga mas dagko pag yun nga mastiff, no? But dili na siya ideal. Gina make sure na mo nga healthy ang female when we breed. We do testing sa iyang blood before siya i-breed. We make sure nga complete ang iyang booster shots. We don't go to our vet kung kano sana ay problema. Hatag ka og mga folic acids, mga fatty acids prior sa breeding. The same gyapon sa male. Make sure yun mo nga updated ang shots, healthy siya, wala sakit. Before i-breed, kwapo ang mayong itsura sa lawas. Yung mo na i-consider na yun is ready ba ang imuhang kaugalingon na mo whelp. Kay of course, kung mag-anak na ang babae, mahimogig ang zombie for 1 month. No? Kay patay yun na siyang pagpatutoy sa mga itoy. Dili, basta-basta lang mga anak ang itoy mo nalang dendyaan. So, kailangan yun po na silang assistance. Labi na nga dagko kayo ang mga breed sa bullmastiff. So prone sila nga pwede matumban, mamatay ang itoy, pwede nila maligiran sa mama, mamatay ang itoy. Daghan mo i-consider pod sa ilaha kung mag-breed ka og bullmastiff. Before ka mapalit og bullmastiff, kailangan mo i-consider una ang imong lifestyle. Daghan magud klase sa bullmastiff na ay hyper kayo, na apoy lazy lang pong kayo. Pag magpili ka, imo siya i-check lugar, no? Kuhaon imo ang puppy, imong ibutang sa imong kamot. So, kung imo siyang i-lift, pag mag-alinga sa galing na, consider na nimo na siya as medyo lisod na siya i-train. Kung ikaw nga dili ka mahiling mag-train, ayaw na kuha ang iro. Kung kalmado ka na siya sa imong kamot, kalma po na siya ng iro. Pwede na siya mo-fit sa mga medyo chillax lang lugar nga narasbalay, higda-higda, pirme. So, katong mga energetic, na sige gusto magsigigdang dagan, pwede ito nyo kuhaon ng mga lingason nga iro. Ikaw po mismo nga mupalit og bullmastiff, kailangan nimo ila-ilahon ng breeder, yun sa niya pag-alaga ang mga itoy. And then, ikaw po, ila-ilahon po nimo kung galingon, no? Kung unsa ka ang imuhang lifestyle, kung unsa po na imong family. Kaya naman yung tendency usay nga mag-conflict, ikaw mismo, kung ang imuhang family, no, sa pagdisiplina sa iro. So, dapat kamo mismo ready mo to discipline a bullmastiff. Pareha mo ways of disciplining or else ang iro malibog. When you try to buy lugar bullmastiff, usually ang non-papered mo ranges na siya between 18,000 to around 20,000. Below that, magduda na ka nga, no, ano nga nakabarato. Di ba po na tumawala nga, naagi po mo baligya agad og barato nga bullmastiff. Maghatag po kag due diligence to research nga, no. Pero mostly, sa mga legit nga breeder lugar, pag stanan paper, mo range nga na around 18,000 to 20,000. Pag nanay paper, usually mo abot na siya around 25 and higher. So magdepende na siya sa type of quality lugar sa breed na may mayroon nga for pet quality, so range na siya around 25 to 30 to 35. And then, maswertihan ka, makakuha ka mga show type nasa around 35. Pero ang katong mga primera klase na lugar na apilog mga dog show,
Mo-range na siya around 50 and up. Pinakamahal so far nga akong nabalaan is nasa 200,000. Mga import dogs na sila. As a breeder naman po, no, sa future na ko sa akong mga iro, I constantly trying to improve lugar ang ako ang mga stocks sa akong iro, no. I don't breed often. Ga-breed lang ko kung kailangan ako musto na ko i-breed. Nako isa ka bulma nga kato akong working line. Mo-breed lang ko ito niya. Nako yung mga amigo nga kailangan o guard dog sa ilang farm, sa ilang balay, ilang estate, lugar may ingana. So ayar ko ga-breed. Pero dili ko mo-breed lang basta-basta. Ga-breed ko nga i-improve pa na ko kung unsa siya. The same thing sa ako ang mga other dogs for show lugar, no. Isa gina akong advice is to know the breed standards as well para ma-improve nimo ang ato ang breed nga love ang bisyang Bullmastiff. Ako si Val Marquez, I'm 36 years old. I've been in the industry for quite some time now. And then sa Bullmastiff, almost 8 years na pod. Kung unsa katigulang ang akong pinakatigulang nga Bullmastiff, pupuntong time nga nagsugod ko. I still consider myself as a newbie sa game. I still ask questions. I still do research. Over the years, I gain knowledge sa sige na kong research with regards to Bullmastiffs for the love of the breed. There you have it, guys. I hope daghan mog natunan. Kay ako, daghan pog kog natunan. Og ang pangutana, para ba sa inyo ang Bullmastiff? So maora to, guys. Before mo mopalit og Bullmastiff, i-evaluate una inyong kaugalingon og pwede ba gid siya sa inyong lifestyle. So that's it, guys. Life is better with pets. Pet Nation. Kani mugod sila ng mga kinds of dogs kitas, kini sila energy kay king dogs mugod sila, no, magbira sila og mga bugat ng sleds.